sa pagpasiugda sa merkado Equilibrium kon EFD Group lutanyag ni ining tulumanon. Ang pagpadayag sa maayong balita. Maayong gabi mga igsoon diya sa pagtuon dining kagabion aniya na usab kita aron sa paghimo nining atong sinimana nga programa sa tanan mga kaigsunan nga nagsunod o nagatan-aw o nagapaminaw sa atong programa karon. Daghang salamat sa inyong oras nga inyong gigahin aron mo uban nining atong paghinuklong paghisgot sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi sa matag tao. Kini nga atong programa o broadcast gimo nga maghatag kini og inspirasyon, paglaw, paggiya sa matag usa ka nato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dahil kita mga pagsulay, kabalaka ug mga pangutana ug usay lisod tubagon. Higalang igsoon apan pinaagis pagtan-aw sa espirituhanong kahulugan sa kinabuhi atong masabtan nga dili kita nag-inusara sa atong paglakaw sa dinhi sa kalibutan. Ang espirituhanon nga kinabuhi dili lang bahin sa relihiyon o ritual, kundi bahin usab sa atong relasyon sa Ginoo, sa atong kaugalingon o sa atong isig katawo. Kini usa ka panaw sa pag-ila kung kinsa kita unsay katumong sa atong kinabuhi ug unsa unato pagdala sa gugma, kalinaw ug pagkamatarong sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Nini nga atong paghisgot, atong tukion ang mga leksyon sa kinabuhi nga mga kahulugan sa espirituhanong pagtubo ug mga paagi unsa nato paglig-on sa atong paglaom bisan pa sa kalisod sa panahon karon. Ang tumong nini dili ang pagpugos ug pagtuo kundi ang pag-awhag sa matag usa nga magapamalandong, magampo ug magpapadayon sa paningkamot nga mahimong mas maayong tao. Hinaot nga pinaagi sa atong pag-uban dinhi sa matag broadcast makabatud kita og kahayag ug gunahuna, kalinaw sa kasing-kasing ug kusog sa espiritu aron at tubangon nato ang matag adlaw nga adunay paglaom ug ang pagtuo. Usa magapadayon kita sa atong paghisgot karon. Ug hinaot nga matagpulong nga atong madungog karon mahimong usa ka giya og panalangin sa atong kinabuhi. Busa ako naghangyo kaninyo sa pag-share, sa pagpalo aron mapaabot nato ang mga pulong sa Dios ngadto sa tanan niya mga binuhat. Kay dunay mga dili nato mapabot sa pulong at least makabalo sila. Ang Ginoo nga imong malipay ang Ginoo sa imong pag-share o paggamit dinhi. Ug usab sa pag-subscribe sa atong official YouTube channel aron mabaw-an nato ang katong dili makasunod makapalo sila dito maka pamalandong usab sila sa pagtanaw sa atong mga video. So nini nga ministry nini kagabion igsoon og gigala adlaw man karon sa inyong dapit o gabi at tong hisgutan ang mga pipila kabayan sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon the laws of the spirit of life
In our Christian life, brothers and sisters, we are not only called by belief, but to live by the Spirit. The life of God prepared for us in that is that ordinary, free from the law of sin and death. Just like natural law, such as gravity, spiritual laws are always at work. When we understand and apply them, we begin to live a victorious life. Sa atong kinabuhi, isip nga mga Kristohanon, ilabi na sa mga mungkaduhanon, dili lang kita gitawag nga mutuo, kundi gitawag usab kita nga magkinabuhi pinagi sa Espiritu, ang kinabuhi nga giandam sa Ginoo alang kanato. Dili lang ordinaryo, kini usa ka kinabuhi nga puno sa gahom, kalinaw ug kadaugan batok sa sala. Apan unsaon man nato kini pag-angkon? Ang tubag mo kini sa mga balaod sa Espiritu sa kinabuhi nga gihulagway diha sa Biblia. Ang law of the Spirit of life makita sa Roman chapter 8 nga nag-ingon nga ang balaod sa Espiritu naghatag kanatong kagawasan gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Sama sa natural nga balaod, ang espirituhanong balaod naglihok bisan dili nato makita. Kung masabtan nato kini og atong sundon, kita magkinabuhi nga madaugon igsoon. Number one, the law of the Spirit gives life. Ang Espiritu daw sa nagkahatag og kinabuhi. Ang John chapter 6 verse 63, it is the Spirit who gives life, that flesh profits nothing. Ang Espiritu lang kita sa unod, mapakyas gyud kita igsoon. The Holy Spirit is the source of true life. Our human strength is not enough. If we rely only on the flesh, we will fail. So igsoon pananglit sasama sa usa ka tanom nga walay tubig, malaya gud ni. Apan kung kanunay na tubigan, mulambo kita usab kung walay espiritu, mamala ang atong pagtuo. Mauga igsoon. Ikaduha, the law of freedom in Christ, EFB. So balaod sa kagawasan di kang Kristo, EFB. Ang Roman chapter 8 verse 2, for the law of the Spirit of life has made me free. Sa diha kita naa kang Kristo, ilabi na sa pag-ila, diya siyang pag-ungalan nga mao sa ikinreview. Gibuhian kita gikan sa kapo sa sala, dili na kita ulipon sa dautan. When we are the Christ, we are set free from the bondage of sin. We are no longer slaves to sin. Sama sa priso nga gipagawas siya gikan sa bilangguan. Pwede na siya magsugod og bag-ong kinabuhi. Ikatulo, law of walking in the Spirit. Paglakaw diya sa Espiritu. Ang Galatia chapter 5 verse 16, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Soon, og higala. Ang sasala ug ang usap padulong sa Ginoo. Ang pagpili sa husto maong paglakaw diha sa Espiritu. Ikatulo, ikapat. Kung magpugat kag maayo usab ang resulta. So whatever you sow, you will reap. If you sow in the Spirit, you will reap eternal life. Kung magtanom kag mais, dili ka makaani og mangga. Mausab kini sa kinabuhi. Ang imong binuhatan adunay resulta. Ikalima, law of renewal of mind. Pagbag-o sa hunahuna, ang Roman chapter 12 verse 2, be transformed by the renewing of your mind. Higala igsoon, kinahanglan bag-uhon ang atong hunahuna. Pinagi sa pulong sa Dios aron mausab ang atong kinabuhi. Kay dunay igsoon atong mga hunahuna nga puno siya sa mga negatibon sa hunahuna, mausab ang iyang kinabuhi. Ang lima kabalaod sa Espiritu sa kinabuhi, dili lang para sa kahibaluan, kundi para sa buhaton
Kung atong i-apply kini, makita nato ang tinuod nga kausaban sa atong kinabuhi. These 5 laws of the Spirit of life, they are not just kami nagapaambit kanimo, nagapaambit nini nga pulong sa Dios nga unta imo kining mabati og imo kining mapuy-an. Asa man ka karon nagapaminaw, nakadungog sa atong mensahe, anaba ka karon sa imong panimalay, abli imong kasing-kasing sa matag buluhaton niini. Kay ang pulong sa Dios nag-iyon sa Roma 8:2, for the law of the Spirit of life hath made me free from the law of sin and death. Igsoon kini lang dili lang kini ordinary pulong, kini usa ka gahom prinsipyo naglihok sa kinabuhi sa matag magtotoo. Adunay duha ka balaod naghari sa kinabuhi sa tao. Una, balaod sa sala ug kamatayon. Mao kini ang balaod nga nagagapos sa tao ngadto sa kahadlok, kasalanan, kaguol ug espirituhanong kamatayon. Kini nga kahimtang sa tao kung siya layo sa Ginoo, bisan unsa pa iyang paningkamot, permis siyang mapukan, permis siyang mahulog balik sa daotang buhat. Apan ikaduha, ang panang ikaduha, ug mas labaw pa nga balaod sa Espiritu sa kinabuhi, kini mao ang balaod nga naghatag kagawasan. Kini mao ang gahom sa Espiritu Santo nga nagabago sa sulod sa tao, nagapabuhi sa patay nga espiritu nga nagdala kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Diya kang divine equilibrium. Ang tigpaminaw, pagpalanduga kini, sama sa hangin, dili nato makita, apan atong mabati. Sama sa kuryente, dili nato makita, apan magahatag kini og kayag. Mausab ang Espiritu sa Ginoo, dili nato makita, apan kung anak kita sa imong anak kini sa imong kinabuhi, makita ang kausaban. Kung kaniadto ikaw nabug-atan sa sala, karon nabuhian ni kanini, dili masuko, karon nahimo kang mapaulubon, puno sa kahadlok, karon napuno ka sa paglaom. Kini dili tungod sa imong kaugalingong kusog, kini tungod sa balaod sa espiritu sa kinabuhi nga naglihok sa sulod kanimo. Mga igsoon, usa kini katawag, dili lang pagpaminaw kundi pagdawat. Kaya ang makamaturan mao kini, dili nato maluwas ang atong kaugalingon pinagi sa unsaman atong sa atong ginapakita nga tawhanon igsoon. Dili nato mabago atong kinabuhi pinagi sa disiplina lamang, kundi kinahanglan nato ang Espiritu sa Ginoo. Dear listeners, wherever you are in right now, whether you are at the home, traveling, working, or resting, this message is for you. The law of the Spirit of life is available to every time. It is cited, invite the Spirit of God in your life, let Him take control. Mga minahal, sa dili pa kita magbulag karon, atong ipadayon kini. Dili lang kita ulipon sa sala, kita buhi nga pinagi sa Espiritu, dili kita gapos sa kahadlok. O bisan unsa pa ang imong kahimtang karon, ang Ginoo nag-ingon, ani ako aron hatagan ka og kinabuhi, o kinabuhi nga labaw pa sa igo. Ang 1 Gs versikulo 10 nagapadatuon nini. Padayon sa paglakad sa kangit-ngit. Kaya ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi magadala kanimo gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, o gikan sa pagkagapos ngadto sa hingpit nga kagawasan. Mga igsoon, samtang nagapadulong sa katapusan na atong mensahe, atong hinumduman ang giingon sa Biblia sa Roma 8:2, kaya ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi diha nagaluwas kanato gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Kini nga pulong dili lang usa ka pagtulunan, kun dili usa ka gahom nga buhi nagalihok ug nagabag-o sa kinabuhi sa matang tao nga magtuog mosunod niini. Ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi nagpasabot ka dili kita pagpuyo ilalom sa gahom sa sala ug kamatayon, kun dili ilalom kita sa gahom sa Espiritu Santo nga naghatag kinabuhi, kalinaw, kagawasan ug sama sa usa ka binhi nga gitanom sa yuta. Kung kini atimanon mutubo ug mamunga,
mausab ang kinabuhi nga ginaharian sa espiritu kini mutubo sa pagkamatarong gugma ug pagkamahinungdanon. Apan igsoon adunay usa ka butang nga kinahanglan natong masabtan, ang balaod dili mulihok kung dili nato kini tumanon. Sama sa balaod sa kalikupan sa kinatibukan. Kung mubiya ka sa taas nga dapit, mahulog ka. Mausab ang balaod sa espiritu. Kini mulihok lamang kung kita magpabilin diha sa Ginoo, magkinabuhi subay siyang pulong busa unsaon man ang atong buhaton. So man atong buhaton, kinahanglan magpabilin kita sa pagampo ug pagsalig sa Ginoo. Maglakaw kita sumala, dili sumala sa unod, kundi sumala sa espiritu. Magpuyo kita sa pagkamataro o pagkamasinugtanon o pagkamapadayonon, di kita bisan pa sa kalisdanan. Igsoon ni gala, ang kalibutan puno sa kagubot, kasakit o kalaglagan, apan ang Diyos naghatag, kanatong usa ka balaod nga mas labaw panini sa tanan. Ang balaod sa espiritu sa kinabuhi, nga nagdala ka na to, ngadto sa kaluwasan o kinabuhing dayon. Busa karong tagna, pangutan na ang imong kaugalingon, nagsunod ba ka? O nagsunod ba ako sa balaod sa espiritu? O nagpabilin pa ba ako sa balaod sa sala? Kaya ang pagpili, anak na ko, kinabuhi ba o kamatayon? Kalinaw ba o kagubot? Sa katapusan, higala igsoon. Akong hangyo kaninyong tanan, ablihi ang inyong kasing-kasing, ngadto sa Ginoo, dawata ang gahom sa Espiritu Santo, itugyan ang inyong kinabuhi ngadto kaniya, ug tuguti siya na maghari sa inyong kinabuhi. Ug sa diha nga ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi, maghari na kanato, dili lamang kita. Kaninyong tanan, hangtod sa sunod na programa, padayon nga pagkinabuhi diha sa Espiritu. Higalag igsuon, gihangyo ko ikaw, nining kagabion, ug ato kining tapuson diha sa pagampo, ug ako kang gihangyo sa pagduko sa imong ulo igsuon aron atong mapamalandungan og atong imbitaron ang presensya sa Dios nga kini maghari sa atong kinabuhi, ang pulong magalihok sa atong kinabuhi. Dalaygon ug langiton namo nga Dios nga gamhanan ug puno sa gugma, kami mapainubsanon nga nagaduol kanimo karon. Uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing tungod sa imong pulong nga among nadungog, ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nga naghatag kanamo og kagawasan gikan sa sala ug kamatayon. Ginoo among giila nga daghan pa kaayo ang among kulangan. Usay kami mahulog sa sala, usay kami maluya sa among pagtuo, ug usay kami madani sa mga butang sa kalibutan. Apan salamat, Amahan, kaya wala mo kami biyai ang imong espiritu padayon nga nagatawag ka namo aron mo balik o magpuyo diya sa kamatuoran. Langito na mga Diyos, among ginahangyo, ipuno ang among kinabuhi sa gahom diya sa imong espiritu. Tabagi kami nga maglakaw dili sumala sa unod, kung dili sumala sa espiritu. Hatagi kami og kusog sa pagbatok sa sala, kaisog sa pagbuhat sa matarong ug pagkamainampuon sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ginoo, Master, Divine Equilibrium, itanong sa among kasing-kasing ang tinuod nga kahulugan sa imong balaod. Dili lamang kini among madungog aton. Himo kami nga hakahayag sa kangitngit, asin sa kalibutan og instrumento sa imong kalinaw ug gugma. Sa inyong kasing-kasing, huwag kayo gidapit, pagpatalimbo, kanunay lingtong nalong, pagpadawag sa maayong balita, naghihatod ka ninyo sa Moncado EFB Group.